So mga higala ko, usan ni kapag dasig o paglaom nato. Kinsa bagoy tao musugot silutan, di magita musugot mapriso, di magita musugot lakdusan, di magita musugot og libakon, di magita musugot og imarites, pesohon pa ka og silutan pa ka. Na ang sugo diri ang sakit diri kay musilot Ginoo. Kung ang gobyerno lay musilot nato, presohon raman daw, ya libre man pagkaon nato. Okay ra gyapon no. Balag okay ra gyapon, pero ang Ginoo mo'y musilot, mao'y pinaka-terrible. Mao'y pinaka-lisod kay di man nato ni mabakoy. So mga kaigsunan ko, usa ni sa dakong paglaom nato karon. Ang sikreto lang karon, kaangay imong pamalandungan karon, angay nimong tuan og dawaton nga ikaw gikinahanglan mo tuon ni Kristo. Magbaton ka og relasyon ni Kristo. Og mangalagad ka ni Kristo. Kay kung naa si Kristo nimo, mo resulta ni og maayong binuhatan. Apan kung wala si Kristo, na mo ning sa Bible, daotang binuhatan, naasa man ka. Maayong binuhatan o daotang binuhatan. Kung gusto kag maayong binuhatan, ang imong gikinahanglan dili reliyon, si Kristo ang imong kinahanglan. Kay matod sa Roma 5 na mahimo kang matarong kung naa ka kang Kristo. Kung mahiusa ta ni Kristo, mahimo tang matarong. So kanusa ka mahimong matarong? Dili kay mayon ka nga aya ra tingali mahuman kong eskwela, aya tingali og mabugado ko, aya ra tingali og maestro ko. Unsa ba ka or mayon ba ka aya tingali padato ko o aya ra ba kang mapolitiko ko? No. Dili ka kagarantisado sa maayong binuhatan sa paagi sa tao. Ang paagi sa maayong binuhatan nga imong mabatunan sa diyang si Kristo Jesus, imong angkunon nga imong Ginoo. Imong dawaton sa kinasingkasing, maghinulsulta sa itong mga kapakyasan. Kaya matinon-anon man sa mong pasaylo. Sa diyang pasayloon ta ni Kristo, hugasan ta ni Kristo. Matod pa Isaiah sa isa book of Isaiah, Kapitulo 1, versikulo 18 ngadto sa 19. Mingon ang Bible, duol ka mo kanako kay maghusay kita. Bisan pag-unsa ka ito mang imong sala o dagtong pula. Unsa na pagkakadautan karon? Mingon ang pulong sa Ginoo, apan kaya kaniyang paputihon sama sa balibo sa karnero. Sa itong pagbut pa sa butya, kaya kaniyang pasayloon o dili ng pasayloon, kaya kaniyang usabon. Nindot o gastang ninduta. Nindot kayo. Kaya kung mudagot ni Kristo, kaya kanyang usabon, kaya kanyang panananginan, pasayloon kaniya. Muna yun sa Bible, sa 2 Corinthians 5 verse 17, na si bisan kinsa nga naa kang Kristo, ang daan mangagi ug ang bag-o magsig pangabot na niya. Amen. So mga kaisunan ko, ang sikreto sa kinabuhi nga makabaton kag kalinaw, makabaton ka og panalangin, makabaton kag himsog nga lawas, giyahan kas Ginoo, tagaan kag maayong pamuyo. Si Kristo matag adlaw tagaan nimo panahon. Si Kristo imo kanunay sampiton. Naa kay relasyon niya. Kaya kung naa kay relasyon niya, anytime kung naa kay kinanglan, naadya dayon. Mutabang siya nato. Amen? Manalipod sa nimo. Tabangan ka niya. Lipunon ka niya. Ang yawa, ang trabaho niya, pagpatay, paglaglag, pagpangawat. Wala sa ilang plano sa tao. Dauto ng tao. Bubaon ng tao. Litaga ng tao. Patyo ng tao. Kubriho ng tao. Tanang buhaton niya. Apan kung kita kinasing-kasing, mutawag ta sa ngalan ni Kristo. Tabangan ta niya. Mahimutang kontento. Amen? Mahimutang malinawon. Mahimutang malipayon nga kinabuhi. Bisan unsa itong kahimtang, kung naa si Kristo, mahimutang makaingon, kontento na ko, pastor. Malipayon na ko, pastor. Mauna yung ebidensya nga na si Kristo nato. Pero kung wala si Kristo, bisa pagdato kay ka, gubot kayo. Samot na pong pobre kay ka, samot gubot kayo. So kung wala si Kristo sa itong kinabuhi, tawa na yung mga dato kay karon. Mabot man yung pong panahon nagsakit sila. Grabe na ilang kabalaka. Bisan pagwa sila yung sakit, grabe niya pong kabalaka. Manang manlakaw sila. Hasta daghanang baligar. Kaya na may kahadlok nila pusilon, holdapon, kawatan pa lang po. So, dili ka kagaranti sa